25 anyos nga inahan nga tagalungsod sa Minglanilla, nasiko human gikatahong mipakita sa hubo nga hulagway siyang 4 anyos nga anak o 15 anyos nga manghod sa internet. Ang nagdugang detalye ni Luan Merundina. Gitanggong karon sa Minglanilla Police Custodial Cell ang 25 anyos nga inahan human kini masikop kagahapon sa buntag. Nagbakho og nagpunay pagpangayo og pasaylo sa iyang nahimo. Iyang gitataw nga mga edited pictures lang nga iyang gisearch sa internet ang iyang gipada sa langyaw bugti sa 3,000 pesos. Kaya na mga kuan nga tabangan mimi niya. Sa unsang paagi? Kaya na siya nga kung kinala og matabang siya namo. Unsa may ihatag niya na siya nga unsay may ihatag nako balos niya kung ginang naaba ko no kuy kanang mga bata nga kuan no akong giisuway akong anak pero kung ginang nga anak kong anak, sir. Dugang niya, wa pay buwan dihang nagka-chat sila sa mong langyaw nga nagpailang taga Canada. Sa miaging semana, mihatag kini kaniya og 1,500 pesos ug misaad nga muhatag og mas dakong kantidad kung makapakita kini og mga hulagway sa mga batang way sapot. Wala dyan na ko to. Kuan na ba hubui akong anak. Naatlan lang gito pag-read nila. Ang cellphone ako na sa kwarto niya, akong anak nagbasa-basa sa tubig. Padung ligo ba? Pero wala dyan na ako ibaligi ang akong anak. Usa sa mga igsuon sa suspitsado mitataw nga di siya makatuo nga mahimo sa iyang magwang ang malaway nga buhat ngadto sa iyang anak. Dako kay mig pagsalig ani niya nga di niya mabuhat sa iyang anak sa iyang anak ug sa akong igsuon kay uti mo manggani sa pagpangurit o sa pagpangulata o sa pagpamuna sa iyang anak di gyud na niya mabuhat, ma'am. Apan matod sa Women and Children Protection Center Visayas, Police Senior Superintendent Romeo Perigo, nakadawat sila og mga reklamo sa giingong iligal nga kalihukan sa suspitsado. Kagahapon, na-entrap nila ang suspitsado human giingong mitanyag na usab siya nga mopakita og hubo nga hulagway sa iyang anak ngadto sa ka-chat ni ini sa internet. Bag-o na to gi-conduct ang entrapment, no? Doon na tayo online engagement with using a police decoy to confirm nga naag-issue ba. Ang 4 anyos nga bata ana-ana sa kustodiya sa DSWD, samtang ang 15 anyos nga manghod sa suspitsado na rescue sa DSWD didto sa Carcar City. Luan Merondina, Balitang Misa.